Uy, ikaw di ka pwede manghagwa. Kay nakigidada nga sumpa. Kay last imong gihagwa nga bata nahangga. Yuta sa buang eh. Pakumuta ko sa mong aping babe, please. Pasagpaa ko bisag tapsing. Ya words ha. Huki ni dako na maliga. Sa una, perti ban mong gamaya. Gasakisakay kung sa mong sakyanan nga siga-siga. Asang kanon ba? Ang kanon ba? Kung puro sudan na mong gida, kabidli ba? Game. In casino, who the fucking are you? Lahi, lahi ni nga sugal mo ang giapilan. Di ni maway mong sugal na imo ang naandan. Samtang ikaw gahabwa sa sinsiyo, ako gay nini habwa sa imong organ. Kamanhid bagod nimo. Wa ka bantay sa kuang lihok. Ako to imong empleyado na muguba sa mong naong. Huwag ako mong manmal bagay sa mong giampingan na machine casino. Oh, puro casino na bang anggil. Sige, change topic ta. Mana ba kaon? Ay, ay, ay. Kaon na, brother ka, ma brother. Mao, sige, sige lamya, sige lamya ni akong gihaon. Kining suwat na akong gibalon. Gapan lagang, di kasagang. Ang kapilit sa kong berso murag latik nga bagong haon. Sa mong una nga pagsalang, mabilin ko og makra para mahinumduman mo ang kapait o kasakit sa mong una nga entrada. Siyan, ako. Sa mong una nga entrada, wa ka kuyapi. Masagpaan kita, makuyapan kang buwanga ka. Imong naong murag udong. Ako nang gibali. Maoy mo kontra kasi udong. Ya, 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 ya word sa bataa. Kuyawa ni bataa ay. Gitulala na siya. Aw, klaro kay gahuna-huna ni siya nga sawang tong igang bang na kusog agaw. Oh, wa og og kani simple ra ni nga bara. Akong giandam, akong gisalang ang kaha wanaw gasi laguta siyang mama. Ang, ang. Time, time, time. One, two.